Tiba-tiba dito karon lawas no kanang harvest mangunta sa ato ang mga tilapia. Kay good size na guni sila. Birada na to no, kaninot pa dagan sa panahon, madayon gyud atong schedule ng mangharvesta sa ato ang mga tilapia. Sakto pod pagkabuntag ubas-ubas sa pud tubig sa ato ang apispan. Niabot na siya og 5 ka buwan no kay medyo hini mo kaon ni mga tilapia ha. Ambot ana nila murag diet ba dili para sa pikas sa apispan nga 4 ka buwan harvest na. Og ginahinayan nila panguha ang atong mga daon sa lubing atong ipambutang atong mga silunganan sa isda ba kay para wala samok kani pamukot. Og sakto pod naabot na ako mga batos-batos og gisugdan na nila glatag ang pukot. Sa tunga lang sila gasugod kay basig dili kuno nilang madaog kay daghan po ni mga isda ha. Balik 1,700 ka isda nga atong gibuhay ning apispan og estimated na to moharvesta ni og 200 ka ping ka kilo. Medyo gamay-gamay ra tong gibuhay ning isda no kay mas dako man to sa pikas god nya katunga ra po ni na adre. Nya nga atong kuha ning expenses sinikahalin kay para ra sa ato ang mga nagharvest. Kaya ato namang gikuha ang atong puhunan dito sa primero tong harvest ito sa pikas nga apispan. Kay nagtingog naman ta daan og palit og mga page. Og ang kanino tani akong buyer no kana sila ipukot nga daan nya mao ra po ni magamiton og dali ra po mahuman kay dako manggod. Og kanira akong mga baby boys no akong harvest para po mga kwarta pud sila ba. Og samtang naa sila ito namukot na po diri ang buyer sa babaw para magsising sa atong isda og maglimpyo. Para diso-diso ang tirada ba og dali ra mahuman ang trabaho. Pero kani ato mga isda no gitilog gyud palit sa atong buyer kay mga good size na manggod. Og sa katong mga nangutana no anong dali ra kuno maharvest ang ato ang ilaha hapit kuno mo tuig usa pa maharvest. Magdepende ra gid no sa breed sa isda na magiuban nga main breed nya depende po na sa laog. Pareha atong unang batch nga atong gibuhi nga tilapia no nakapalit gyud tag mga inbred og wala gyud mo dagko ang ato mga tilapia bisag unom na kabuwan. Og bisag yun sa panakog laog no wala gyud kay motubo ang ato mga isda ato. Mas daghan gyud ang gagmay kaysa dagko. Og dito na ako naibaw ano nga inbred nga ato mga napalit nga tilapia. Og pagkasunod ito nga pagpamuhin nakita na gitag nindot nga komprahanan. Og nindot sa dang ilahang mga tilapia fingerlings mga dito na ta nagsibalik-balik og kumpra. Og mao na nino tuloy-tuloy na gyud ang grasya nga ato nadawat. Ginagmay ra mo gini ato pero at least ato ang kaugalingong nga negosyo og wala tayamo. Pero dili lang kay kanira atong source of income no kay naapot tay babuyan, manukan og naapot tay mga tanon og kanay pong ato ang pagblog-vlog. Taas na pud naabtan no kay naabot naman sa taog 410,000 followers. Naara gibalos no ang tanan natong kahago basta tinaro lang nga pamagi. Pero dili sa dali mga ato mga naagian o sa patan naabot dire. Balik kani karon mao na ni ang inyo nakita nga resulta sa pila po kay gayo nga na-failure ta. Gihilom ra gini ato mga plano no kay ingon sila dili ko madayon basta maguna ang istorya. Samot na ko ang imong ka istorya dili gusto nga moangat ka. Gibiyaan ginako no akong trabaho bisan dagko pa sweldo kay usa po ka chip cook sa restaurant. Kay para manimpal kay kapoy lagi magsige og pangamo. Pero dili lang kay kanila nga negosyo ang gisudlan no daghan magita nga mga negosyo nga nga failure. Okay ba ko nga gikataw-an ko sa mga taong ngitero atong panahon na. Pero wala kita mo surrender no kay no retreat no surrender ba tama nga testing na punta diri sa probinsya. Og gigrasyahan punta no kay nako sa katuig na punta diri nga tuloy-tuloy ang ato ang tirada. Yosh TV, bumagsak at nadapa pero natutong bumangon. Tumayo na mas may paninindigan, sabi ng karamihan. Sa simula ay puno ng pangungutya, di nakatapos kaya tinawanan nila. Ngunit sa puso ko'y may apoy na nag-aalap, dahil alam ko pangarap ko'y di matitingnan. Mga pagsubok aking tinanggap, Yosh TV, bawat pagkadapa bumangon at lumaban. natutong bumangon. Tibay ng loob, di na matitinag, hanggang marating ang pangarap na hinahanggan. Yosh TV po naway maging inspirasyon kanino man.